Maayong buntag ug malipayong Sabado. Adunay duha ka managhigala, nagkahigugmay ug nagkaila. Og sa paglabay sa panahon ang ilang mga pagbati mitubo og tiunay. Nga diin taliwala sa mga pagsulay, sila nagkauban nga puno sa kalipay. Og niabot sa punto nga sila nagdesisyon nga maghiusa ug musanay. Nasinati mo na ba kining tanan o gusto ni mo kini imong ma-experiencehan? Yes. Tutok na o ayaw pagbiyato di kini matong hisgutan sa atong programa diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. So walay siguro nga kagabhion ang Diyos na nuktok og naghandom nga sa kasing-kasing mo siya pasudlon. Panimbaya sa usag-usa, panimbaya sa imong pagmata ang bidlisiw sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon, puno sa Diyos sa tong paminahon, uban sa awit kalanginon, puno sa labas sa inspirasyon ni imong Takna sa kabuntagon. Ikaw pinadapit niya karon, ikaw kailangan ka ugali, pag-ampo imong pagayunon sa kasulog kalipay, Diyos kanunay kanimong magaling. Sa Diyos ang himaya, panimbaya sa usag-usa, panimbaya sa imong pagmata ang bidlisiw sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo sa balayng langit nun, puloy anan sa Diyos Amahan. Sa balayng langit nun, magkinig alay kita, magkinig alay kita, magkinig alay kita, tanan. God performs wonders in mysterious ways. He demonstrated His power by turning the water into wine, by healing the sick, and He is the same God who delivered His people from Egypt. Until today, He is the God who even led you to your one and only spouse out of billions of people throughout the world. Isn't it amazing that you were able to commune with the person you call husband or wife today, when in fact, there are a lot of people you come in contact with in your single years? Proverbs 30:18-19 says, "There are three things which are amazing for me, for that I do not understand: the way of an eagle in the sky, the way of a snake on a rock, the way of a ship in the high seas, and the way of a man to a young woman." Marriage is an institution established by God and created for men and women to serve their purpose on earth. It is meant to make the couple create a little heaven on earth, a happy and safe relationship for children to grow and know Jesus. But how do we create a happy marriage? Is there an ideal equation of a happy marriage? What is the best equation on the process of carefully choosing a life companion? Is it courtship plus love equals marriage? Is it dating plus love plus courtship equals marriage? Or was it textmate plus courtship
plus dating equals marriage? Was it online courtship plus online dating plus online long distance relationship equals marriage? Or were you both went through friendship plus love plus courtship equals marriage? We all have different stories of how our love story with the one we love and shared our vows for a lifetime partnership ended up to marriage. The equation you have on your journey towards getting married is vital to your happiness in life and to your purpose to serve God. Christ honored marriage by making it as a symbol of the union between Him and His people. God has ordained that there should be a perfect love and harmony between those who enter marriage. The choice of a life companion should be such as best to secure physical, mental, and spiritual well-being for parents and for their children, such as well enable them to honor their Creator. Thank you for tuning in. You are watching Panimbaya sa Kabuntagon World, and inyo lang nakita mga kapaglaom ang intelligently and holistically put intro video about friendship, courtship, love, and marriage. I don't know if I have something more to say about that. Kay daghan kayog points. I mean, in fact, halos kompleto ang points nga nahatag ni Ate Charm and Andrew sa paghimuha ng video, sa paghimuha itong intro video. But of course, everyone has something to say about love. Kay lahi man sila experiences. And everyone has something to say about friendship as well, courtship. Kay lahi mga pamagi. Sama sa gingon ganina na ay mga online dating, online courtship. And then napoy traditional way of courtship. Napoy mga text way of courtship. Busa, mga paglaom, ako mga kauban diri, dagan silang mga experiences, ilang mga kaugalingong sugilanan sa ilang friendship, courtship, love, and of course, marriage. When we talk about marriage, we have Bing, we have Awing. Courtship, we have you, Nakita and na ko yung Fitz. murag ako mo dani mo listener. No. Kaubanta, Salamat kayo sa kaubanta. inyong tanan og nahisgutan nato ni kay informative kayo ni interesting kayo ni and I'm so Actually- willing to listen because I'm Yes, no, on sa the atong mga process. sa atong mga viewers, no, diha lang gyud mo, standby lang gyud mo kay daghan kay mag-information That is right. na makuha regarding sa atong topic this morning. Marriage, no, nindot kay nga topic. Yes. Amo na siya nga importante nga before mag-marriage maghinagilaay kita. Maghinagilaay kamo duha. Kita tanan. Friendship, Ah, kuya, no? Kay lisod man kay kung wala na friendship kay ngano. Dili nimo maila-ilag tarong ang imong partner. Kamo ni Ate Grace kuya nag-start mo as friends. nag-friendship may. Pero sa badayon kang gingon, Doon sa ay gingon ni friendship Awing, nga no, ako nga pag- before magminyo, maghiniligay sa, ako masulti, before, during, maghiniligay kanunay. Bisan mo, Long time, correct na long mo ba? term. Sa kanunay dapat. Yes. Yung kanunay yung friendship. Yes. O kanang, oh. o Kuya Wing, kanang sa atong mga single, atong mga youth karon before sila enter into marriage, ila yun ang i-contemplate og ayo kay. That's right. Lisod, dili sa yun ang pagsulod sa kaminyoon. Yes. Correct. Kuya Wing, Yes. makarelate yung kawag. Ato Lisod nang kayo. i-discuss og ayo later kay natay mga giimbitar nato nga duha ka couple. That's right. And, Okay. and Kuya Awing, ang atong Dear Panimbaya, nindot kayo kay story sa usa ka ulitaw nga na biktima daw siya sa gitawag nato gugmang giahak. Unsa kayang story later mga kapaglaom ato nang para. And unya, mga kapaglaom, amo mong gibitahan pagpadala sa mga video niyo, experience with God, no? Kay kanada, experience with God, daghan nagpadala nato diri. Pero giyawag yapon nato tanan natong mga kapaglaom, mga padala mo og video diri. Og in fact gani dunay ni ani diri sa studio para mabidyohan gid Yes. siya ang experience I-record with ang God. iyang sugilanon. Unya mangutana mo unsa nang experience with God. Imong experience sa Ginoo din ipadala nimo mag-video kasi imong cellphone 2 minutes lang. Ipadala diha sa capital letter nga PSKW nya small letter experience gmail.com. Diha ipadala ang imong experience with God, mag-video kag duha lang ka minuto sa imong nga cellphone. Okay na kay na. Ipadala diri para imo pod nga ma-share sa uban ang imong kadasigon nga That's ikaw right. nakikauban sa atong buhi nga Dios. Nasa screen actually Kuya Nasa Wing. screen makita ang ato ang cellphone number nga 0927-777-5602. Makita Ug din niya. ang Experience email with God. address. Anara dili day capital letter. Small letter, Giusap kuya. na day small letter.
Small letter tanan. Okay. PSKW experience gmail.com. Ipadala na kapag laom para ma-share po ang imong experience sa uban. Wow. Bing. Yes, and mga kapaglaom. Magdakuhan ko. Sikong tanong dito. Wow. Anyway, mga kapaglaom, no, para ma-inspire pa yun sa inyong kabuntagon, kauban nato ang intro voices o kaban atong Sweet Heavens Echo sa ilang awit nga Calm the Fount. Ato kining paminawon. Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call for songs of loudest praise. Teach me ever to adore thee, may I still thy goodness prove, while the hope of endless glory fills my heart with joy and love. Here I raise mine Ebenezer, hither by thy help I've come, and I hope by thy good pleasure safely to arrive at all. Jesus sought me when a stranger, wandering from the fold of God. He to rescue me from danger interposed his precious blood. Oh, to grace, how great a debtor daily I'm constrained to be. Let thy goodness like a fetter bind me closer still to thee. Prone to wander, Lord, I feel it. Prone to leave the God I love. Here's my heart, oh, take and seal it for thy courts above. Prone to wander, Lord, I feel it. Prone to leave the God I love. Here's my heart, oh, take and seal it for thy courts above. Here's my heart, oh, take and seal it for thy course above. Wow, thank you so much sa tuang Sweet Heavens Echo and si Yup and si Fitz. Yes. Thank you kuya, gigay mo manganta. Ibugay ko sa inyo ha. Ako yung kanta. Piling nako siglin iupang akong microphone. Kuya Awing, sunod ikaw na po daw. Thank you kay sa inyo ang madasigon nga That's right. makapadasing nga mga nindot nga mga tingog kayo nining kabuntagon. O pasalamatan nato si Shoti ato Kuya Shoti, Awing thank you, kay guys. siya. Kaya sa pagkata makasolo, pero gato ba yun nato? Siguro ba yung mga 3 years Ano gikan taas kaya linya, bitaw, Lagi. one word lang. Oh, kita pirmi, one word lang pirmi. Kunya biyaan dayon. Pero sige lang ba, sunod ato sila Biyaan na. kuanon nga. Pero na po kay ma-record talent niya, di na mo kayang sunon po. Yo! Praise the Lord for Hindi that. na ito ibulgar. Ayun na kay delikado na. Oh, delikado na. Kayo, asin. And okay. Thank you, Kuya And doon na Awing. tayo greeting si Luloy Makalaging diha sa Lubihit, kauban siya pamilya nagtanaw karon. And sa tanan nato nga mga viewers nga nagasunod sa ato ang live Facebook. That's right. Doon na tayo mga pages diha, Bible
Bible Beats, Harana sa Kabuntagon, Panimbaya sa Kabuntagon, Hope Channel na diya ang ato ang kuan. Ay nagatanaw sa ato ang mga television diya sa ato local antenna channel 25 dinis Cagayan de Oro sa para sa channel 17 diya sa Cebu channel 25 and diya sa Luzon sa TV Plus channel 44 nationwide makita ta sa GSA channel 33. Thank you so much sa atong tanan nga mga kapaglaom nga always gyud nagasunod diri sa ato ang Panimbaya sa Kabuntagon. Amping mo kanunay mga kapaglaom. Yes, gusto na mo ipadangat mo ang mainitong pagpanimbaya sa atong Facebook viewers, no? Yes. Atong sugdan ni Lowski Cabrera na siya happy Sabat. Jam Navi Pabululot Panisan siya happy Sabat world. And we have also Geraldine Casida morning watching from Riyadh. Actually kadlawon sila dito pero gatanog yapon sila happy Sabat, God bless us all. We have also Ma'am Angel, wala pa kabot diri pero hello diha Ma'am Angel, happy viewing kanimo. Yes. And Rodeline Freno Colon, happy Sabat tanan, good morning, God bless to all. That's right. Yes. Mga kapaglaong balik ta dito sa atong experience with God. Atong mga kasinatian, kauban ang Ginoo. Kailangan kitang makita ang mga videos karon sa YouTube, sa Facebook, sa tanang mga social networks, social medias. Ang ilang mga viral, ang ilang mga videos go viral, daghan gatan millions even tungod kay nakahatag sila kalipay sa atong mga kaigsunan. This time, lahi pod nga timpla nga atong ihatag, atong ipa-viral nga video, atong mga kasinatian, ang atong mga milagro, mga tabang, atong mga positibong pangitabo sa atong kinabuhi nga atong nabati tungod kay gihatag gipabati sa atong buhing manluluwas, atong Dios ang atong Ginoo ato nang i-share sa para nga atong mga tao sa kalibutan makabalo sila sa di nato iwag makabalo sila sa tabang nga atong nabati gikan sa atong Ginoo kana mga kapaglaom ang atong ipa-viral kana mga kapaglaom ang atong itsa dito sa atong social network para masalan kung unsa gyud kagamhanan kung unsa ka maluluyon ang atong Ginoo. Yes, unsa ilang buhaton bay video Selfie, sila kaugalingon sa ilang That's right. cellphone. Sayon ra kayo. Sayon ra kayo, video sila 2 minutes lang pinakataas. Hey, na Oo. natanang tao na cellphone karon Kuya Yes, Wing. and direct to the point na sila sa ilang experience din itong daghan pag-agian nga gikan ka sa Davao mo ato pagkagayan mo ato pagkabutuan. Mo balik pa jud kag Cagayan diretso na kung nakas Cagayan ang imong isulti sa imong experience with God para madiretso masabtan din na diretso sa atong mga kapaglaom nga nagtanaw always din sa Panimbaya sa That's true. Kabuntagon. Show how grateful and how thankful you are for God has blessed us and has loved us. Yes, no. Og sa laing bahin mga kapaglaom, atong kumustahon ang atong mga kahigalaan, no atong panimbayawon atong mga kahigalaan diha sa Central California Conference kay aduna sila gipahigayon nga meeting, no. Aniya ang mga highlights sa ilang first Sabbath of Sokel Camp Meeting 2019 nga adunay theme Looking Up. Mga kapaglaom, ato ni check. We sometimes struggle in our witness is that when some people see our before picture and our after picture, they can't tell the difference between the two. In other words, our before picture and our after picture look the exact same. And see, one of the reasons that people don't believe that the claims of the gospel is real is because when they look at their lives and they look at ours, they cannot tell the difference. In fact, there was one Christian opponent that writes all Christian change is simply surface in nature. And he points out some different things. He says at a Christian wedding, the liturgy is different, but the divorce rate in the church is the same as it is in the world. He states that you send your kids to Christian schools, but your kids use as many drugs and alcohol as children that go to public school. He says you claim to have a health message, but you die of the same cancer and diabetes as people who don't know the Lord. And understand that my contention is not that the claims of the gospel aren't true. My contention is that we're not laying hold of them like we actually should. Quietly and gently as the daylight breaks upon the earth, dispelling the darkness and waking the earth to life, our brothers and sisters at Sokel Campground welcomed the first Sabbath of the Central California Conference 139th year camp meeting with a delight in their hearts. Here and in every corner echoed the voices of hope. To receive nails on each side.
that you may be saved, that I may be saved. All I did was pray that God would work. Because praying is where the power lies. That's why Jesus taught them how to pray. The reason that God doesn't give up on you is that He paid too much to let you function broken. The cost was too high for Him to give up on you. And the reason He invests so much in His children is He paid too much to let you remain functionally broken when He wants you to live healed by the power of God. Are you with me today? The chanting of God's people, singing, rejoicing, and praising His name. In the midst of this wilderness, their plea and petitions were left up to heavens. What a serenity it brings to the soul, a tranquility to the tired mind and body, a medicine to the broken spirit, and a perfect moment to lift up praises and thanksgiving to the Creator. Indeed, the first Sabbath of the annual camp meeting of this conference serves as the onset of a strong connection of His people to the one above, our God. Amen. Praise the Lord. You may be seated. Thank you so much, Charm and Andro, sa manindot kayong video nga inyong ipadala diri. Importante kay mga kapaglaom nga duna po tayo mga maibalaan nga mga reports sa gawa sa nasod dili lang din sa Pilipinas. Actually, yearly meeting daw to Yearly nila. meeting, Yung mura po oh. sila og sa kung sa tuwa diri murag Congress ba. Oo. Napot sila mga invited Dagha- speaker and yes. special message nga ilang madunggan. Daghan pong mga dasig kay dito nga nag-attend. Sa laing bahin mga kapaglaom this morning special karon tungod kay ang panaghigalaay magsugod yun na sa panaghigalaay mo padulong sa paghinugugmaay. Unya ang gugma mo padulong sa pagmininyoay. Mao na siya. So karon this morning ako makauban siyempre ang ato ang kauban sa Youth Ministries Department, EYM sa North Central Mindanao Conference, volunteer sa Hope Channel, Lovely and PJ. Good morning. Welcome. Good morning. Welcome. And sa akong left side, ang akong migoy and co-host din Darrell and UP. Good morning. Thank Welcome. you. Thank you so much for having Kami us. say mag-interview ninyo karon. Okay, Okay. guest Thank you na for mi having karon. Guest mo karon. Yes, dalimot. Yes, Yes. and Wing, we decided to talk to them today kay I think kani man good sila nga couple. It's a joy and inspiration to see couple or young people nga involved sa ministry at the same time Kuya Wing nagkasinabot sa gugma. Oh. Nindot na siya, di Nindot ba? na siya. Kaya di ba ikaw Kuya Wing? Mo na yung you know. You know. You know. And ano ba, di ba ko as a youth leader ka makita niyo may sakop nga. Malipay ka. Malipay ka di ba Kuya Wing? Dili ka atong imong mga kauban nga mga youth nga makita nimo muadto sa way klaro wa pag siguro. Oo, ana. Diri sa iway klaro nga siguro gini. Yes. Ba ko ani ka interview ani And karon Kuya Wing. Enjoy ka mong duha ba? Ang Enjoy. marriage life naka-experience na magud mo yung mga char. Like, kanang experience. ang marriage kuya muna siya ang one of the major life event daw sa katawo. Ang pangutana Kuya Wing, ready na ba sila Ready na ba mo? Ready na ba mo musulod sa hikog? Sa hikog. Kaminyon ko no. Matod pa suban hikog ko no. Pero dili na siya maok. Tungod kay ang kaminyon matamis pa sama sa dugos. Tamis pa sa dugos na siya. Nagkaroon ka na yung gingon wing kung mag-isusura Pero miniyop. sige. Makita na mo sa iba, kamo ni Grace and kamo ni Jamil. And then, makaingon mismo kagalingon, one day, that will be us. Wow. And then, so, kanang yung mga binuang hikog, I'm sure, so istorya na na siya. Pero I'm sure, makita mo ko na kung unsa mo kadasig together. Pero, sige, pero kanina na Kuya Wing. Mo na ni, question number 1. Sige. Okay, diri ko kang PG and Lovely. So, giun sa man ninyo pag-ila. Giun sa inyo pag-ila. Unsay impression ninyo sa usag-usa? Lovely, go. Ayo say palaban. Kamu mga babae, palaban dahil mong lalaki lagi dayon. Lovely, go. Brief. Brief lang. Actually, first kita gyud namo is during sa summer youth camp sa nasuli way back year 2012. And then nag-staff ko adto
Si PJ is camper. Camper. Di ba sa camping sila? Camping. In short, sa camping sila nag-meet ko yan. Okay, camping. Kung sa imong impression kang PJ. Nakita na ko siya during sa Bible portrayal. Pero wala ako kita sa iyang nawong. Actually, siya ang nag-narrate. Nara siya sa backstage. So, gwapong tingog Ang siya. voice yun niya pa first nga na. Dunggan nga, buo kayo ba? Nag-narrate. Wala siyang gingon nga, Then ikaw, PJ, how PJ. about you? So, first impression nakita ni mo maanyag nga babae dito sa layo. Lahi ra kayo ang feeling bitaw nga nang makita nimo sa kaubay nga grabe ka dasig. Wow. Mao guna yun akong ginapangita sa kaubay nga dasig kayo ba. Oh, wow. Ako diri. How about kang Daryl? Daryl, kuan lang me, curious me. You know what happened? Ako sa Hope, may kanta sila. That's it. We met. Exactly, 2014 December na a special episode ang Panimbaya sa church sa SPUC Yes. and Ate Were Lovely. you introduced? Yes, gi-introduce me doon ni Ate Lovely. Lovely. And- Tapos And pagkuhan na it pinakuhit started na yun si Daryl sa kuwabing. Mingon na yun si Bing. Mo din na si Yop, pwede kayo. Ano ko, mas dako kayo nga pwede bay. So, ko na tabay. Kaya sa pamato ta sa lain. Ikaw, Yup, kung saan yung makuha ni mo, impression ni mo kang Daryl? Actually, ako impression sa iya ha. Video man ako siya una nakita, no? Nag-doubt ko sa iya, ate. I-question ako pagkalalaki. Abi na ako dili. Yeah, pero when I learned to know him more, sigurado ko. Kuan lang, we know no, nagkauyab mo, tapos si Daryl went to China. Dili ba nasa yun ang long-distance relationship? Yes. How did you manage ang long-distance relationship nga nagkuan yun siya, ngayon prosper in yung relationship? Communications. Dako yung tabang ang social media. Facebook, WeChat. WeChat. Kadong na mag-WeChat. Yeah. Wala na ako na promote no, pero sa amo manggod nga gamit ng WeChat rio. Di ka gamit ng Skype o Facebook, so WeChat na lang mo. Sa ato pa ba imong gigamit imong pagka-maestro? Attendance. Check. Check. Attendance. Check. Check. Dili man. Dire po ninyo, Love and PJ, long distance man gihapon mo, ikaw naa sa Lanao, then layo kayo si Lovely. Kaning labing laning lalaki unya dili ra ba maka-reply ang babae usahay na ay mo sulod sa atong utong ngano wa ni reply. Unya gwapa ra ba to? Basi na laay nagsalisi-salisi ato, masalisihan unya ta. Giunsa niyo ni pag-manage? Actually no. Especially sa long distance relationship murag lisod jud kay siya. But if muhatag kag constant communication and time gyud. And especially bahalag layo kayo ako din na igay. Ulan init. Ulan init. Ulan Especially nga init motor. Motor ko ka. Usahay mabot ko diri nga hilantanon na lang ko kay ulanan ko initan na pod. Amo na But nindot it's kay okay. kahilantanon. In the name of love. Amo na siya Bing. Conquer everything. Grabe. Mo na nindot ng kahilintanon kay ngano. Mo ay kahilintanon kay ko love kanang ako na sa dire sige ko haplasan. Paim no itambal alagaan mo sa mo tanggong ma. Yes. Love. Sige. Guwapo ra ba ni imong partner? Yun sa nimo ni pag-manage nga sa layo mingon ka nga agay base nun yang naapay mas guwapa na ako dito. Ayay ka delikado ni. Naabot pa na sa imong mga punto na. Usay ko yung murag mo pass na siya nga thought no, pero ako ang trust good sa iyahan na build Trust. whenever what kanang unsa namang circumstances bisag lagyo me nagsalig gyud ko sa iyahan nga. And I think it comes with sa kadugayon ninyo. Dili lang man na siya nga ang trust mabuhat na I mean makamit ni mahatag nimo sa isa ka tawo. Pero it builds through time. Yes. Yes. And nakoy pangutana naman jud tay mga special nga characteristics sa mga or kinaiya Special, giunsa nyo special giunsa Yes. Siyop Bing, na lang ako dali lang sa Bing. pangutaon. Pareha ni Yop o ni Daryl, mga special child man gini sila. Giunsa niyo ni pag-manage ning Yes, kay kabalo ko siguro na po yung mga kinaiya si Daryl nga usa di mo masabot Yup no. Yes. Giunsa nimo pag-manage na. Dali lang sa Yop. Yop, I interrupt sa learned- ako. Giunsa nimo pag-manage pareha man mo mga bride. Oy. Ha? Bitaw, ay, masuot ang actually, lisod gid siya Ate Bing through process nga na kanang di mi magkauyon, ina na. Pero suma sa imong gi-advise ako ate, o diba? Grabe. Awa na No, rin nga natin. imong partner dili gina siya perfect. Yeah. So learn to accept kung unsa may naa sa iya ha. Sakto I mean nindot ba na siya or dili imo nang i-accept and through time paningtabangan nimo siya nga kung unsa man to yung dapat usabon. And of course, grabe nga pag-ampo Ate Bing. Yes. Grabe nga gid nga pag-ampo mo na nakaabot niyo 4 years. Bay, ikaw bay.
Kaya actually, Oh, Kuya Awing, oh. kung nami tayo mag-girl talk mi ni... Bing, abi na ko make up lang inyong hisgutan. Nakatambak ko dahil ka, Bing. Sapatos, sapatos. Abi na ko nga sapatos, sininay nyo ka nakatambak. Thank you, Bing. And how about... Di, ay sa buwan to sa takang Daryl. Da, ikaw da. Giyon sa ni mo na pag-manage na. Actually, you really have to grow up. Ano yung musabot ka, you be mature. Labi na kaya ako ang mas magulang. So musabot ko kang yup. And then, kinalang jud po ko nga mupaubos sa akong garbo ba? Down. Paubos ka dira. Para kung ibong ko na ipatas yung kaugalingon, patas po niya yung kaugalingon, wala. Yes. Bungkag lang pinig. Mo jud pagpaubos jud Yes. no na mo jud na dapat sa duha na magpaubos. Yes. Anyway, both of you are you grow in your different ministries. Yes, AYS, nasa Hope Channel. How did these ministries that you have been involved in help your relationship? PJ and Lovely. Una, PJ. Okay, ikaw una. Adako kini siya natabang especially sa Mondano kay tungod na ng pareha bitaw mig ministry. Usa ra bitaw mi og adtuan magkasinabot ning duha. Okay, isa ra Importante magsuyo. gyud na sa ka partner nga magkasinabot mong duha. Pareha mong ministry nga uban mo lain mo gunang ako na ko sa pikas siya nasa pikas murag lisod kayo siya. Then especially nga long distance mi amo ang time together nga makita mi at least same po ang amo ang padul nga namo ang Yes, goals. magkasinabot. Magkasinabot. Yes. Ang type. How about Daryl and you? First of all, pasalamat jud ko ani nga ministry. Seryoso, pasalamat jud ko ani. We always have something to talk about. So, dili pa mabot ang kanang Sabado, hisgutan namo unsa ang buhaton na ng Sabado. Sa dili pa mabot ang event, hisgutan namo sa buhaton na ng event. And after may tabo ang event, nagyapon mi hisgutan. And it's always about making ourselves grow up. Wow. Ang amo ma-improve ato ang naitabo nato among usbon next time. Yes, and nagpasalamat yung nga ministry at ibing kay tungod ani nag-ila mi ni Daryl. Kana siya in the first place. Thank you. Yes. Thank you so much. Gusto na ko nga dili taw mao man ang episode Lagi mag-interview na ra tatak. Mao man ang episode. about Oh, na daghan mo Pangutana ta. sa ila agali about their coming preparation, no? Preparation. Pero wala nam gyud igo nga. So thank you kayo da and you. Congratulations. Our pleasure. And hopefully more babies to come. More, we don't even have one. And PJ and Lovely, daghan nga mga liwat tungod kay mga gwapog mga gwapa man mo. Amen. So, Yeah. amen. Amen. And advance congratulations to both of you, no? Thank Happy you. to manjud. So God Congratulations. bless in your journey. Yes. Kuya Wing. And mga kapaglaom, ang pagnagigugma ay importante kayo. Dili kay mag-away-away. Kay ang panginigugma ay ang lunlon kalipay. Dini temporary sa langit pero ang kalipay nga mas giganahan na to gipaabot na to kanang kalipay dito sa langit. So karon kalipay atong paminawon ang harana sa Kabuntagon ang atong mga bisita gikan sa Sindangan Zamboanga del Sur ang Tihela Singers. Ato kinintanawon dinhi sa harana sa Kabuntagon.
sa gugma kay si Jesus mubalik na. Tihila family, Tihila singers. Good morning no. Papa and mama, kauban si mo mga kabataan at congratulations na pay bata nga pinaka kinamanghuran ni. Kinamanghuran. So from Sindangan, sakop sa Western Mindanao Conference. So good morning pa maan sa mga kabataan ninyo. Thank you kay sa inyong time sa pag-anhi din sa kining Panimbaya sa Kabuntagon. So kumusta man giunsa man ninyo pag-manage ang inyong mga kabataan labi na sa pag-practice sa kanta? Unas tanan, I'd like to correct the location. Gigan Bisindangan, Zamboanga del Norte. Zamboanga del Norte ang Sindangan. Okay. Especially sa Sencar Church. Among greetings diha ang mga kaigsuunan, mga membro sa Sencar. Especially Sir Tata Monteklaro and Ma'am Risa. So sir, yun saan mo pag-manage ng imuhang mga kabataan? Lisod ba yan mag-practice? Lisod din mag-practice, yun saan yung pag-manage? Actually, pag-abot sa manage and practicing sa mga bata, kaya ako, hadlokan ako mo nervyos ug di mo to ang mga bata. Akong gihatag ang tanan nga. Si mama, sa akong asawa kay sa magyud ang tinuod nga nag-mentor ang mga bata. Si mama, yun saan yung pag-manage ni mama sa imong mga kabataan? Ampo ra gyud ang akong gigamit ani pastor nga sila gyud kanunay mo tuo kay amo yung practice panahon gyud sa dili namin mo kanta kayo kanang church hymnal panahon sa worship puro special song among ginakanta sa among worship so muni sila na train ni sila nga ay nga nani gyud kay balo sila mo. Wow, so do na ba mo greetings labi na sa Sindangan o sa inyong mga kaparintihan? Go. Sir. Unahon ako ang akong duha ka bukbata, si Jinwell nga sa Western Mindanao Adventist Academy sa Dubingag. Happy Sabbath yung anak. Si James nga naa sa Muntinlupa karon is going to enroll sa AUP. Greetings inyo diha. Salamat nga ikaw nagpadayon sa pagkaresigon diha sa buot sa Ma, napaba kay kwan mama sa imong mga kabataan. So, greetings. Akong greetings akong tambag sa mga bata. Kay ang akong tambag sa mga bata nga dili gud sila manganta og dili religious song. Dili one jud puro gyud religious song kay di gyud ko ganahan aning ang mukanta og worldly song kay mawala ang atong quality. Pagkanindot kay no. So thank you unya magkanta pa mo sa Harana sa Kabuntagon mga kapaglaom no. Importante jud kaayo nga duna gid tay matrin atong mga kabataan, matrin ang atong mga kabataan labi na sa mga kanta, sa mga musika nga religious nga makapadasig usab sa ato nga mga pagtuo. And Bing. Salamat once again to Hellas Singers of Sindangan, Zamboanga del Norte. Mga kapaglaom, no? A miracle is an event that creates faith. Atong sayron ang sugilanon about miracle. About ni Fernando who underwent kidney and liver transplant. Dili lang sa experience with God. 2 years ago, I got my kidney and liver transplant. But for 3 years, when I was sick, my organs failed, so I had no mind. I couldn't talk. I couldn't not even answer to the phone. You know, my family called me and they wanted to talk to me. So I passed it to my wife. You talk for me. So my wife was, thank God that He blessed me with a good wife. What happened? One of the doctors called my wife saying he got only 2 months to live.
Well, I knew that I was dying. That's the beauty in this. But I was in peace. I was not afraid because I knew that God loves me. I knew that God forgive all my sins. God, if I forgot something, bring it to my memory so I can ask for forgiveness. After the doctor called and everybody gave up and said, well, there's nothing we can do. The first miracle, a doctor called my wife and says, no, don't give up. I want you to take him to UCSF in San Francisco as a hospital, right? So she took me to the hospital and they do dialysis every day, and then they said, okay, you are in the list now. In the list of? The list of all the people they are ready for transplant. Okay. Now, when you say you are on the list, it can take up to 2 years sometimes. People die before they call them. Schedule. Guess what? Another miracle. In 1 week, they called me. In 1 week, they sent me home, and then they called me and said, we're ready. They do the transplant. I wake up, I start talking. Before I couldn't talk. Now it's like, who makes me? They won't shut up. They say, shut up to me. You're talking too much. And that's true. Okay. So now I'm fine so far, but the experience is the same thing. I don't care. I'm not scared. I'm not scared. Because I love my Lord. Amen. With all my heart. Jesus ang tulay sa paglaom, ug kataugan sa katawhan, dinhi sa kalibutan, siya nagpakamatay, aron natang tanan adunay kaluwasan. Siya ang paglaom alang sa tanan, natiyatag sa atong amahan. Ayan kinabuhi, walay kasiguruan.
Think of flowers, chocolates, teddy bears. These are some expressions of love. When you give this to someone, you're sure to love the person. Love. Something difficult to define. Something heavy to weigh. Something confusing to many. How could one assess that the love they feel is leading to courtship or even marriage? Is there any measurement to how extent you love a person? Stay in love, always and forever, on love, courtship, and marriage. Today in Good Morning, Pastor. Yes, mga kapaglaong no, og sa gikaingon pa, basta gani gugma ang istoryahan, dako gyud kay ni siya nga istorya og uban nato karon. No less than the Executive Secretary of the South Philippine Conference of the Seventh-day Adventist, ang among suki, Pastor Danielo Palomares. Good morning, Pastor. Hello, Pastor. Good morning, Ma'am Angel. Good morning, everybody. So, Yes. isgo taro gugma-gugma. Gugma na gani ni siya. Mo na gid ni, ba? O, so sugdan na to, Pastor, kay naamang gud siya ginaingon nga worldly nga perspective, na po siya biblical perspective. So unsa gyud di ay ang worldly nga perspective kumo yung kagugma? Okay, doon ay general nga perspective aning gitawag gugma, no? Akong ikot ang usa ka dictionary naging dito. It is a feeling of strong or constant affection to a person. So muna ni ilan nang gi-correlate wing sa kanang icon bitaw nga heart, no? Na kanang gugma gikan gid sa heart. Gani, Ma'am Angel, bisan pa nga to ang highest court sa Pilipinas, naghisgot gyud nga kini kunong heart, no, nga mo'y nagproduce sa gugma has a reason which reason doesn't know. Box. Ambot unsa na lang ipagtanaw sa feeling lang, no, in short, feeling. Para sa kalibutan ng gugma. Sa Bible, Pastor, and Jesus defined love. Unsa man ni, Pastor? Ang Biblia lahi siya og definition sa gugma. Gani kung gusto gid mo og full definition, I refer you to 1 Corinthians chapter 13. Ayun. O gusto na kong ikot ang pipila ka mga verses, no? Ang verse 4 nag-ingon din nga nag-ingon siya din love is patient, no? Unkind. Love does not envy or boast. So usa ni siya sa mga dagko kay nga definition sa gugma. Apan atong i-reduce nga ang Biblia, maingon man si Jesus Christ, no, nag-define sa gugma, ingon nga usa ka prinsipyo. Dili siya pagbati, no? Of course, pagbati is part of love, but it does not end there, no? Prinsipyo gyud siya ang gugma according to the Bible and according to Jesus Christ. Yes, kay ang feeling can be deceiving, Pastor, no? Kung feel nimo karon nga happy ka, so love ta ka. Karon na feel ko nasuko sa imuawing wala si gugma. Basta dili siya principle. Pastor, no? So, Pastor, kay naman yung giniingon, so kana bitong attraction. Unya, so mauban mo translate na siya nga love. Unsa gid ako na dito mailhan, Pastor, nga kana imong bati nga gugma, mulid na siya into courtship, eventually into marriage. Kay si Elder Ivan no, naminaw, Pastor. Lagi mo ra ba na chairman nato dire? By the way, moingon gyud ko nga it starts with feeling, no? Okay. Pangit sab kayo nga moingon ka nga nahigugma ka pero wa gyud kay feeling pod, no? Pero it escalates to a higher level, like naa kay determination. So nag-start og feeling and then doon na kay determination and then nakita nimo nga probably mo na ni siya ang kanang giingon nga you can identified with sa imong future o sa imong mga damgos kinabuhi. So hinay-hinay na siya, spontaneous na siya wing nakaagi magana gamo Ma'am Angel. Mao dili na nimo mabalaan ba kay nag-ingon ba pud si King Solomon nga kini kunong dalan sa maghigugma ay dili kuno nimo ma-trace up. Mysterious. Mura nagdalan sa bitin, mura nagdalan sa mga salampati, mura nagdalan sa barko nga. Wala siya trace ba. Muna bisan kita sa atong experience dili puta ka kung nganong naunsa man to. Pero it starts with feeling and then with determination of such feeling and then to the point nga ang prinsipyo na gyud mo padako. Mohaom na siya. And it will lead into marriage as the end of love. Mo na sa Ma'am Angel nga sa Tagalog pahahamakin ang lahat. Masunod. Matupad lang yung gugma ko sa iyo, yung love ko sa iyo, ana. Grabe. Mga na siya. Pastor, doon na ba gitawag measurement sa aning extent sa ato ang love? Okay, murag lisod siya kung feeling ang ato ang sukdon. Basihan. Pero kung moingon tag prinsipyo,
yes, ma-determine na to, ma-measure na to nga na mag-imperfection ng imuhang nasaitan, no? Pero makaingon ka nga overall principle wise ba okay na gyud ni siya. So ma-determine mo kung nga imong basihan kadtong definition ni Jesus Christ nga principle ang gugma. Pero kung feeling lang, dili mo na siya ma-determine kay volatile mo na feeling good. Mapalit sa hangin ba? Labi na ron, Ma'am Jel, sa mga millennials, ikaw magitigtambang ana nila, unsa man ang pagkita lang daan mo na, ay, gugma na kay ko ni. Kada bitang uban-ubanan lang, Pastor, kay ala gugma na gid siguro ni. Unsa gyud kay di ba usahay man good. Like lisod siya, lisod mo lagi nang giingon nga mura gyud ni siya og wala gyud siya perfect formula, Pastor, no, ang gugma. Unsa gyud kay unsay mga misinterpretations, misconceptions, Pastor, sa gugma kay basig mo yung hala ya lang kung giubanan ginapasnak ko niya. Dili po na siya technique ni Elder Ivan, lahi gyud siya technique si Elder Ivan. Gugma na ba gyud na siya, Pastor? So when do you say nga love na gyud ni siya? By the way, misinterpretation like love is blind, ba mawag na siya ang universal na siya nga misinterpretation. Pero sa tinuod sa atong biblical definition, ang gugma murag makita nimo siya ba, no? Murag mahikap nimo siya. It is not something imagined lang. Imaginary, kundi kanang real gyud siya, no? It is real. Now, speaking of gugma da bagyud ni, may sila nga it is love when there is giving, no? It is love when there is sacrifice. It is love when there is patience and all of sorts nga murag makaingon ta nga inline gyud siya sa ato ang biblikanhon nga mga prinsipyo. Okay. Pero Pastor, quickly lang siguro ba kana bitaw ginabugbog na ka, ginakulata na ka, mo ira gyapon kag ay love man gyud nako gyud siya bisag inana na. Ani na siya, Ma'am Pastor. Sipaon, sipa tiga, sumbag, kinihigog maguni mo. So ni Pastor. Or misdirected po na siya, no? Kay ang gugma man gud preha nang moingon ka nga thou shall not kill. In other words, kung higugmaon nimo siya, do not hurt him or her. Ayun. So ang gugma doesn't hurt, no? But it love is ready to be hurt. Ayun. But it doesn't hurt. Kay ang gugma mapailubon. Pero kung magkadiun sa gyud kining gugma willing ning magpakamatay, pero dili mo patay. Mamo na diha na gyud maklaro nga kana bitang principle versus feelings. Kay balo na kag nag black and blue na ka gugma paghihapon na hanay mong prinsipyo na. Pastor, we say that and the Bible even speaks that God is love. How do we how do we explain love, Pastor, in the perspective of God? How nga epitome na gyud siya sa love? Sa kaso or in the case of Jesus Christ, siya gyud ang ato ang epitome sa gugma tungod kay naa magoy willingness to die bitaw. Kada bitaw gatan-aw siya nato dili kung kinsa ta, kung dili tungod sa iyang gugma. In other words, mupasaylo siya dili tungod kay ikaw, kung dili tungod sa iyang gugma. Magpakamatay siya, willing siya nga mutabang, not because of you, but because of His love to you. Muna siya makaisunan nga, without doubt, Jesus Christ is the epitome of love. Kay iyahag yung i-demonstrate kung unsa gyud ang tinuod gyud nga gugma. So yun, that explains, di ba? Mo nang gitanaw na to siya, Pastor, no? If you, para basis sa imong principle, you have to look at how God is. Correct? Di ba? Pastor, your message to our mga, especially kabatan-unan, kay medyo uros-uros ang gugma. Karon kay kasabihan sa intro kag ni Miss Charm is ang courtship ato naman ko is mato kag balay. Karon kay text na lang or karon FaceTime pag yun. So guidance na to sa ilaha, Pastor. Yes, sa una, Pastor, lisod pa kayo, telegrama pa. Karon sa moderno, dali na kayo. Wala na, text pa lang, uyab na sila, LDR. Message, Pastor. Okay, ang akong message no sa ato ang mga young people, no, millennials, we love you. Mao na nga gusto namo nga mahibalo mo nga kining gugma, dili ni kay tapoy-tapoy lang. Dili ni kay kanang sington ka, gugma na na. Kanang morag mo gilok imong tikiting, gugma na na. Kining gugma sutaon gina ninyo, no? Kay dili na siya buta. Tanawan ninyo ang inyong kaugmaon, tanawan ninyo ang inyong spiritual nga welfare, sa to pa nga holistic ang imong pagtanaw. Dili lang financial, dili lang facial, dili lang beauty, dili lang unsa, kung dili ang tanan gyud imong tanawon. Kay kung wala na siya, maglisod ka. And then
ask guidance from Jesus Christ. Amen. Una, pinakamayo gyud. Amen. Dinha, lastly, Pastor, imuhang greetings sa ato ang mga kapaglaom dinha. Well, greetings to, first of all, to my family. Din na nakauli ang ako ang twins, ang ako ang isa ka anak. So, happy Sabat alang kaninyo. Nato sa ako ang beloved wife, ug sa ako ang father-in-law, ug sa ako mga sakop sa Panimalay, ug sa tanan ako mga relatives sa Davao ug sa Cebu. Happy Sabat natong tanan. Yes, o magpadayon ba si Pastor ug uban nato mga kapaglom no karon si Elpaps ganyan pag yun mo nga traditional ba gyud na siya og modern yung yango gyud ba atong anay mga kapatanunan gipangutana nato ang mga taga Dagulwan National High School ug pasalamat dimi for accommodating Hope Channel. Unsa ilang perspective karon ka sa mga kabatanon? Pulso sa mga kabatanunan, asa ilang ipaboran, traditional ba or modern nga love? Ato ning tanawon. In terms of courtship, which do you prefer? Traditional or modern, and why? I choose traditional. Why traditional? Because mas mafe-feel mo yung effort at saka gusto nilang ma-adapt po sa mga kabatanunan karon para mas tsada siya paminawon. Nanguyab kasi sa katao with effort. Sincere kay mas ma-feel gyud na unsa gyud dapat ipa-feel na dili siya fake na mailan gyud na tinuod gyud ka nagilove sa person na ano. So dapat unsa kay dapat ang pilion? Traditional. Modern or traditional? We'll choose the modern. Dili gid malikayan nga ma-change tong mga ginapalo nga tradition sa una until now. Once sa modern, mas makayong higugtsada siya kay maurag masunod gyud ang gender equality gyud. Kung manguyab po ka mo, agto pa sa balay niya. Napayo ginikanan, di pa ka sure kung sugtan ba ka kung sa modern. Mag-type ra kag I love you na sa tao kung mayon kag I love you to. Dapat modern gyud inyong kanon, modern. Sa simple nga paghatod, that is traditional na siya. Simple nga paghatag og love letter, that is traditional. Simple one flower lang, that is traditional. And then makita nimo nga ang effort sa tao is naagi diha. After the love, nanada ang tanan mga aspects sa relationship, nanada ang respect, loyalty, honesty, and uban pa. Muna ko, I prefer traditional way of courtship. Anong both man mo, modern, traditional? So, makauyab lang. Uy, sakto bitaw. Naka-choices ba sa panguyab? Paano ma'am kay kung traditional dyan nato makita ko unsa nato ka love, unsa nato mapakita sa iyang ginikanan o kung modern po ma'am nang mo pa yang magustuhan kay ma'am may uso karon. Dapat Both. modern o Traditional. Mas maganda yung traditional kasi face to face, nakita sila, nagkausap sila, kilala nila isa't isa. Hindi lang through chat lang, hindi lang ganyan. So dapat Traditional. Dapat traditional. Okay, thank you. And a traditional pod is much safer good siya kay makabalo ang imuang parents kung kinsa imong mga kauban like kay makatuon po kag respect sa imuang kaugalingon kay ako as babae good is kailangan good nga kanang ang respeto sa imo sa usa ka tawo dapat magpabilin gyapon para respetuan po ka sa uban so dapat good nga ang traditional ang ato gyud siyang sundon good. Hi everyone! July is Nutrition Month and the theme for this month is kumain ng wasto at maging aktibo. Push natin to. And let's talk about the consequences of physical inactivity. Number one consequence of physical inactivity is it increases the risk of many adverse health conditions including coronary heart disease, type 2 diabetes, and cancer of breasts and colon. Number 2, physical inactivity can add to feelings of anxiety and depression and is linked to shortness life expectancy. The Lancet estimates that physical inactivity causes 6% of the burden of disease from coronary heart disease, 7% of type 2 diabetes, and 10% of breast cancer, and 10% of colon cancer.
And another consequence of physical inactivity is this. According to the World Health Organization, both high income as well as low and middle income countries indicate that 1 to 3% of national health care expenditures are attributable to physical inactivity. The Lancet estimates that in 2013, physical inactivity cost healthcare system international of about $53.8 billion. This is Miss Laila reminding you, saying I'm sorry is the attribute of the strong. Be healthy is a wise choice. Ngayong buntag mga kapaglaong mga happy Sabbath kayong tanan. Nasab kita sa mga segment ang Let's Pray Today. O kinihigayon atong gihin na lang sa atong hinusang pagampo sa atong 777 prayer. O kauban nato karon si Pastor Danielo Palomares. O ang ato sab mga couples ato silang ihatagan og usa ka special prayer, Pastor. O doon na usab diri atong i-appeal, Pastor, ang mga prayer requests nga ipadala sa atong mga viewers. Una gikan atong ampo sa Pinasay si Sister Kimberly Skyler. Na-coma siya dito sa Prince Edward Island Hospital sa Canada. Hinaot nga Ginoo mag-uban kaniya og mag-ayo sa iyang gibati. O adun sa ka-viewer nato diri nga matud pa niya iyang po iyang tibuok pamilya nga giyahan sa Ginoo kasi sila makabaton og himsog nga panglawas. O ano siya gimenso nga pangalan nga si Tuper nga nagbulag sa iyang asawa nga unta hikapon sa Ginoong kasing-kasing sa iyang asawa og sila magkayo sa pagbalik. O ato sa appeal sa Pinasahi ang Habagat family nga makabaton sila og maayong panglawas tungod kay sila nakabaton og ubo og sipon, no? And from a viewer nato ang giingnan og Mildred, nagsakit ang iyang abaga og ano sabi nga viewer nato nga matud pa niya diri she is spiritually sick. Shall we pray, Pastor? Okay, alang sa tanan natong mga higala ug mga kapaglaom, atong gidukong atong mga ulo alang sa pagampo. Amahan mo nga nakasimong trono sa grasya, nining buntaga kami miduol nimo aron pasalamatan ka uban sa among mga espesyal kayo nga hangyo nga kanimo. Among giampo si Sister Kimberly, kumato siya sa pagkakaroon. Sister Mildred na sige bati sa iyang abaga. Tabangi siya o Diyos, hikapa siya o ipahiuli ang iyang kabaskog sa panglawas. Amo po ginaampo ang Habagat family na sila mga suliran, ang among pipila ka mga kapaglaom nga naa sa ilahang problema sa ilang relasyon sa ilahang pagkamagtiayon. Hinaot po o Diyos nga imong sumpayon ang ilang matag usa ka gugma ug ipasiguli ang ilang relasyon. Maingon man ang relasyon sa pila namo kapaglaom nga kanimo. Ug sa Pinasahi kami nagaampo alang nining duha namo ka mga lovely couples nga nag-contemplate na sila alang sa kaminion. Si PJ o si Lovely, maingon man si Daryl o si Yupi. Panalangin ni sila o Diyos ang plano nila alang sa pag-iusa di as kaminion. Wala untay mga babag ni ini. Hinuon ang maing panglawas, dugang kaalam, financial blessing yung mga igahatag ito kanila aron matuma na gyud ang ilang ginadamgo nga mahiusa di na sa kaminion. Salamat kayo nga nining adlaw. Imong himuon alang kanamo ang daghang mga panalangin. Malipayon kami og mahimong secure sa kaluwasan diha kanimo. Among gipangayo kini sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. O sa itong mga kapaglaom, kung doon na kami mga prayer request nga gusto nyo ipadala sa itong programa, pwede kanyang himuon pinagi sa pag-send sa inyong mga prayer request sa itong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World o pwede usab sa itong contact number na makita sa mga TV screens. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Someone else who died instead of me.
free. Yes, Jesus calls me. Why do I keep searching? All is there for me. What more could I say? It seems that I am droning all the way, but a whisper speaks in me. So let me stand and let me stand. You're someone else who died instead of me. 'Cause Jesus, Savior, give His life for me. By His blood I'm free. Yes, Jesus calls me. Why do I keep searching? How is there for me? What more could I say? I see His face on the cross. He died for you and me. 'Cause Jesus, Savior, give His life for me. And yes, He saves me, cleanse me. By His blood I'm free. Yes, Jesus calls me. Why do I keep searching? How is there for me? What more could I say? The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Problema sa gugma ang atong hisgutan karon mga kapaglaom diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kaulitaw nga biktima sa gitawag pa nilang gugmang giahak ug mao ni ang akong suliran. Sa among trabahoan aduna koy naamiga nga maayo kaayo sa akoa ug pila ka mga panahon nga milabay hinay-hinay nga nahulog ko kaniya. Yes, kabalo kaayo ko nga naa siya uyab apan wala gyud nalikayan ang mahigugma ko kaniya. Niabot ang panahon nga nagkaistorya mi ug di ay siya pud adunay pagtan-aw kanako. Hangtod nga niabot mi sa punto nga mura na jud mi og uyab. Happy kay ko. Apan wala mi pagkigsaad sa matag usa. Matud pa nila wala mi label. Sakit hunahunaon tungod kay at the end dili jud ako iyang gipili. Karon kaslunon na siya. Sakitan ko pero wala ko'y right. Dili pud na ako siya mabasol kay naapod ko'y sayop. Tama gyud di ay na ang ginaingon nga pinagtagpo ngunit hindi itinadhana. Hahay, unsaon pagdawat sa kamatuoran? Yon, kung last week nahadlok mo gugma kay basakitan kini nagapil-apil sa gugma nasakitan. Nganong ninter? Pero bitaw ang question is unsaon daw pag move on? Unsaon pag accept? Unsa man fits na kay istorya kay kuan man daw kuno karon listener. Alright, sige. Muna ingon Sige. nga one of the most important lessons in life are the ones we learn the hard way. So sakit kayo nga pamagi na tunan mo ng lessons sa kinabuhi. Apan himdumi nga time heals all wounds. So just give it a time. Eventually, you will be healed. That's all. Thank you.
Val, dili mo din student si Fitz. Yes. Basa gugma experienceado bingkat ato sa ni kuan ni. Yes, our hearts are meant to be broken. Okay lang na, feel the pain. It makes us human, di ba, Ma'am Angel? Correct. And padayon, keep your heads up, chin up, and keep smiling because life is beautiful. Ayun, love is beautiful, love is beautiful. If you fall down 7, rise up on 8. Di ba, Yupi? Unsa itong Ma'am matambag sa Angel. iya ha? Sakto to yung giingon nga usahay tugutan sa Ginoo nga natay maila, pero mula bayra po na sila sa atong kinabuhi, no? But ang pinaka-importante, magpabili na sila og lesson, no? Nana sila yung lesson ipabili sa atong kinabuhi. Ayun. So i-make sure nga katong lesson nga imong na-learn ana nga situation imo nang balunon kung asa man galing ka paingon. And again, acceptance. I-accept, it's time for you to move on. Yes. Life must go on. Correct. Da. Ako nalunggan pangutana niya, hahay, unsa ang pagdawat sa kamaturan? Kamaturan. Hahay, Dawaton. kamaturan, kinadawaton. Ang pangutana nako, nganong galisod kag dawat sa kamaturan, maybe tugod kay imong garbo na din ha. O say masulti sa imong mga kaigalan, o say masulti sa tanang mga nakaila sa imo, and usahay pod nisulod ka sa sitwasyon ba nga kabulo ka ba nga malupig ka kay na naman siya karelasyon nato. Muna siya unang gipili. Ayun. Abot lang ka na nga butang nang hinaot ka piliyon ka pero in the first place wala ka gipili, giapitan lang ka. So hold on para madawat imong kamaturan, my friend. Hold on to something bigger, stronger and more beautiful. Pangita na wala ka baloon sa bigger sa imo, stronger and more beautiful sa imo. It could be an organization you can be part of. It could be a ministry, a mission or self-improvement. It could be anything bigger, more important, and more beautiful para sa iyo. Ayun. Truth hurts, but truth heals. Yes. Daw biwing, yun sa nimo og move on. Hahay. Og dawat ang kamatuora. Hahay, kulag diskarte. Bitaw, kato sa time nga ni open siya sa imuha, gipakita gito nimong diskarte nga mga og sa kapanahonan pa mga litulapid nga mga style nga pistolero birada ba nga unsa nga mga tricks imo ipagawas. Gipakita gihurot gyud nimo to, wa po niya gibutang niya gihurot na nakuha man. Gihurot gyud nimo. Gibigyan gyud unta uy, no? Imo gitong gipakita nga tanan nga kanang naa sa lalaki naa sa kuha. May posible pa nga pilion ka pero basin kalma lang kay ka ba? O basin naa kalma wala nimo gibutang pero ako nakita sa kuha lang ni nga basin kalma ra kay ka. Gipakita gini mo kuan pa uptick kayo diha para sa mo floor director. Bus di uptick kay ni siya. Mo na siya nga may tendency gyud nga ikaw piliyon nato pero nana man na dawaton lang nimo kamaturan pero dili man katapusan sa kalibutan daghan pagbabayad diha dito na lang kamo bawi partner. Ayun, lesson learned. Bring the lesson. Ayun na lagi pag-label pa-label na lagi di ba pastor? O pina-uptick sa to. Lagi. Actually, dili na lang nato basolo ni atong sender no kay murag niyabo ng gatas ba. So, liso na kay may taghila ka ng niyabo na. Lagi. Doon na lang ko ma-share ni mo, Brad. Tingnan ani. Una, mangita kag tao nga imong maistoryahan gyud perme. Ay pag kinusara kay liso na dawaton. Kaduha, kung murag naaman sa workplace gud ng imuhang kauban din na perme nimo makit-an, may siguro nga mo take ka og leave. Bakasyon sa ka, suri-suri sa dito. Pahungaw sa dito sa layo. And then pinakamayo gyud magampo gyud ka nga tabangan ka sa Ginoo, tagaan ka guidance. Katong gipangsulti nila, Daryl, okay ka ito. Focus ka sa mas maayo, no? Naay muto nga akong i-share sa imuha. Gikan is Davao del Sur. The best is yet to come. Ayun. So, naana sa imuha karon nga bayhana, murag sayang kayo, but the best is yet to come. God bless you. You can cope with that problem. Tinuod na siya. Congratulations gani because you took the risk. It's just that napalagyod siya siguro kulangan. It's not meant to be. And like what they said, every failure, every pain brings a lesson. Ang importante diha that we learn from the pains, from the failures that we have and look at the brighter side of things. No, and always ampo lang gyud pod og padayon. That really ang partner gyud nimo nga para sa imuha mo abot og maghaom ra gyud mo. Yun. So I hope natambagan ka na mo. And by the way, it's all right to cry. Pero ayaw lang po ng forever. Diba? Nara po siya limit. Kaya wala gyud forever sa tanan. Diba? And rise up. You fall down 7 times, rise on the 8th.
diba? So I hope nadamagan ka naman, we will continue on praying for you ug sa tanang nakarelate ana padayon lang gyud laban lang kay love is beautiful. Sa makaron among ihatag sa inyo ha kung unsa ang nahitabo sa ato ang mga kaiglesiyahan ani ang News Plus. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig, makaawhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug makapaligon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, mga kalihukan sa atong iglesia ang among ihatod diha kaninyo. In His Footsteps Foundation nagpahigayon og community outreach alang sa mga lumulupyo sa Higakit, Surigao del Norte. Free medical services gihatag sa Muslim community sa Sapad, Lanao del Norte. Northeastern Mindanao Mission Trail Ministry nang hatag og mga school supplies sa mga kabataan sa Sibagat, Agusan del Sur. Kining tanan atangi diri lamang sa News Plus. In His Footsteps Foundation nagpahigayon og community outreach alang sa mga lumulupyo sa Higakit, Surigao del Norte. Ato kining lantawon. Ang tingog sa Ginoo tulo ka beses. We give back the glory and honor to the Lord for such an abundant harvest of souls. And we would like to acknowledge the Lord's goodness. It's not because of anybody else, but because of God's Spirit working in their hearts. We started our mission here on May 21 and 22. We conducted a medical mission. We visited the natives people of Higakit, and we distribute relief goods, and we conducted feedings for the natives. Adunay 122 ka mga hamiling kalag nga mindawat diha sa tiilan sa Ginoo. Amo usab nga pagpasalamat sa In His Footstep headed by Sir Engineer Gon Sumayang o ang ato usab nga speaker Pastor Daniel Katangay. Nagpabaptismo ako aron mahugasan ang akong mga sala ug paghinauton ako tagaan ko sa mayong giya sa Ginoo nga ang tanang bisyo, sigarilyo, inom, ako nang kuhaon sa akong kinabuhi. Free medical services gihatag sa Muslim community sa Sapad, Lanao del Norte. Ato kining lantawon. Mo kaning ang gi-organize nga medical mission kauban sa atong mga sponsors gikan sa Qatar o uban sa local church dinhi sa Sapad, Lanao del Norte. Kini nga programa karon nga sukad-sukad nga nahimo mi nga Seventh-day Adventist member unang higayon gyud nga nahitabo kini nga free medical mission. Kayo ang among kalipay nga daghan pod kayo ang mga tawo na serbisyuhan. Kunya atong mahibaluan nga ang lungsod sa Sapad layo kayo sa mga tambalanan. Kasagaran mga apiki o lisod yun ang mga tao nato diha. So kay naabot ni nga medical mission mo ni nga nalipay sila og dako tungod kay matagamtam nila ang serbisyo nga libre o ang tanan nila nga mga gibati, mga problema sa ilang mga panglawas, ila pod nga kuanan og solusyon dinhi sa atong medical mission. Northeastern Mindanao Mission Trail Ministry nang hatag og school supplies alang sa mga kabataan sa Sibagat, Agusan del Sur. Ato kining lantawon. Touching grounds, touching lives. Dala kini nga tema, madasigong mibiyahe og 23 ka kilometros ang 60 ka mga riders sa Northeastern Mindanao Mission Trail Ministry. Sila mibiyahe gikan sa Padiay hangtod Bantulinaw, Sibagat, Agusan del Sur niadtong Hulyo City 2019 aron mahatagan og school supplies ang mga kabataan sa Bantulinaw Elementary School. Adunay kapin kun kulang 80 ka mga estudyante gikan sa kindergarten hangtod grade 6 ang malipayong nakadawat sa maong panalangin.
paghimaya ug pagdayeg atong ihatag diha sa Ginoo. Salamat na usab sa inyong pakikauban kanamo sa among paghatod kaninyo og mga positibong balita. Among buhing handom nga among gipahat diha kaninyo makahatag kanatog dugang inspirasyon sa pagserbisyo sa Ginoo. As it is written in Hebrews 13:16, and do not forget to do good and to share with others, for with such sacrifices God is pleased. This is Aubrey Vertudas for News Plus. Thank you, Aubrey, sa ato News Plus, mga kapaglaom noon. Yes. Thank you kayo sa mga naghatag og report din sa ato Panimbaya sa Kabuntagon. And now this morning, muadto ta sa ato ang birthday bulletin ug atong tanaw ng mga birthday celebrant. Birthday! We have Sandra Astillero. Mayor Loloy Mugot, happy birthday. Mama Barbas, Happy birthday! Ken Carillo, sir, happy birthday. Queen Ching Ginardi. Happy birthday! Happy birthday, Queen Ching. Madam Christine Christine Alboria, Jan. happy birthday. Mary Jean Quino, Quino. happy birthday. Mayor Marbert Viquinio, happy birthday. We have Lita Lita Balinton, ma'am, happy birthday. Gorby Sarmiento, Sarmiento. happy birthday. Pearly Jean Villagencia Dahunan, happy birthday. Mario Quino. Cassie Claire Cajeles, happy birthday, happy ma'am. birthday. John Kaiser Kaiser Jose, Jose, happy happy birthday, birthday. John Ray Tari, happy Happy birthday, sir. birthday. Angelito Calunza, happy birthday. Ruth Cruzada. Happy birthday po. Estrella Serrano, happy birthday, ma'am. happy birthday. Rami and Rachel here. Ay, Ma'am Rachel, Happy hello. birthday. Happy birthday. Dennis Samurin, happy birthday. Happy birthday. Happy And birthday and nakoy Dr. Cindy Liego. Yep. Happy birthday. Yes, napukoy duga greetings. Dr. Marvin Luza, happy birthday. And Kaiser Lucine, happy Happy birthday. birthday. And dugang pagpanimbaya, happy birthday to our ever beautiful sister, Pearly Jean Villa Gracia Dahunan. May God bless you. We love you so much. Kikan ka na. Yes. Sa imong suon, Sister Nene. Yes. And So, Cassie Cahilis, happy birthday. So we sing a song? Yes. There you go. Happy birthday to you. Yes. Nana ko gusto panimbayaon no, Dr. Warren Akain diya sa St. Peter College, Iligan and Magnetico family diya sa Mulugan. Good morning and happy Sabbath. And I would like to Okay. greet also Ma'am Rebecca Cabayad and Pastor Jamer Cabayad dyan sa Ingog City. And Kuya Jimboy Habagan, happy watching sa inyo sa family. And ako pasalamatan tanan natong nga partners and sponsor Boss Rex and Madam Jessica Yes, Gonzaga, thank you. Balagilar Jr. andiya sa United States of America, Charm Andro, andiya sa Cobina Church and sa tanan katong taga katong taga El Salvador. Yes. Miguel Salva. Miguel Salva, Sir Mrs. Salva, thank you Kuya kayo. Yul, mayong Happy buntag. Sabbath. Sa Ginhon family, happy Sabbath, mayong buntag. Ako panimbaya ka ninyo tanan. Yes, so ako uncle diha sa US. Thank you so much for watching, Uncle Mario, Auntie Bilin. Good morning diha sa inyo ha. Yes, mga kapaglaom, thank you so much no sa pakigduyog kanamo ani nga special episode. Unta daghan mo nakuha nga mensahe about friendship, courtship, love, and marriage. Mga kapaglaom, atong timanan according to the Bible, no, in 1 John 4:8, God is a love. So it only makes sense that we have to go through Him to find the one that we should marry. No, ani ay awit mga kapaglaom nga among igahatag alang kaninyo, the family of God. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join ears with Jesus as we travel this earth, for I'm part of the family of God. You will notice we say brother and sister around here. It's because we're a family and these folks are so dear. When one has a heartache, we all share the tears and rejoice in this victory, in this family so dear. I'm so glad I'm a part of the family of God.
travel this earth, for I'm part of the family of God. From the door of an orphanage to the house of the King, no longer an outcast, a new song I sing. From rags unto riches, from the weak to the strong. I'm not worthy to be here, but praise God I belong. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join ears with Jesus as we travel this earth, for I'm part of the family of God, the family of God. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join ears with Jesus